Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, naghiskot na mayutag disaster preparedness karong buntaga atong pakisayran kining istorya sa usa ka magtutudlo sa labing dakong eskwelahan dinhi sa Sugbo, ang Abiliana National School nga nangunay pag-umol og rescue team sa ilang mismo nga mga estudyante. Kung wala pa ning pandemya mga kapuso, aktibo unta kaayo kining ilang kaugalingon nga rescue team composed sa ilang mga estudyante nga mo responde sa bisan unsa nga mga panghitabo sa ilang eskwelahan. Makauban nato karong buntaga mga kapuso ang magtutudlo si Ma'am Sid Teresa Lau. Good morning, Ma'am. Good morning, Nick. Good morning sa tanan. Thank you so much, ma'am, for joining us this morning. For the benefit of our viewers, ma'am, can you tell us more about yourself sa imong pagka magtutudlo o sa imong pagka-rescuer usab? I was attracted to the water search and rescue because I do not know how to swim and is so fearful of water, and also the high angle search and rescue. So I joined. The training was good for three months in every weekend. And then the reason that I joined that training is because just a diversion, just out of boredom. As the years go by, I tried to organize my own. And a few years pag yun, like in 2014, I've decided to volunteer and serve the country, not only my Philippine, by joining the Army Reserve Force. And I was commissioned as Major Sid Teresa Vito Gabor. And from 1998 to at present, I'm still teaching in Abiliana, and I was able to produce 15 batches of rescuers already. Ano yung mga unforgettable nga mga experiences ni mo, ma'am, sa pag-rescue? Ang unforgettable gid nako, ang the very first one is kato naka-trigger na ako nga mag-organize o grupo. July 24, 2003, sa Atbang, gi-ambush ang 2 customs collector ug dito girakrakan ang bala na abot diri sa Abiliana, in which wa mo duck ang among student. Nilingi pag yun dinoon ug naagtang yun noon siya sa shrapnel. Nangita ko og phone kay nanawag ko sa school kay di na ko mahibaw-an unsa iyang pangalan. Walay ID, walay notebook, wala tanan. Diha ra gyud sa pamphlet makasuwat iyang ngalan. Allen Dave Ravina, 4th year, section 4, general. 40 minutes after naabot ang iyang parent dito sa emergency room sa Sisensi, bago sa siya gigawas, gikan gitan-aw asa ang bala nakalocate sa iyang ulo. Wala na si Allen Dave. That was my first time nagpapiyong og mata sa Nitaliwan. Mao ni nakapa-motivate ninyo, nakapa-inspire nimo sa eskwelahan nga magtukod og inyong kaugalingon nga rescue group. Can you tell us more about your group, ma'am? That very Monday, nangay kong permit sa among principal, which is that time si Mr. Paliling, mag-organize og rescue team sa school. So, nag-start mi og recruitment in 24 kabuok ang na-produce nako that the following January. I-undergo sila sa mga training nga para rapod sa ilang edad nga high school. Dayon, dili na mo ihatag ang uniform nila as a rescuer as easy as itunol nimo. Ilan ang lukaton pa pinaagi og seremonyas para mohatag sila value. Finally, unsay buti mong ipaambit nga message sa atong viewers karon, ma'am, ngano importante man nga mao ang topic, ma'am, o kinahanglan nga manginlabot ang tanan? Angay kita manginlabot ang tanan, no? Kay kitang tanan og maabtan kita nang maong kalamidad or whatever karon. Apektado man gyud wala may exempted. Unya, kinahanglan kada usa nato magkat-on sad ta og kung saon nato pag-treat atong self, marabag kanang giingon nila nga yoyo, you're on your own. Labi nagnaagi kalamidad, ato ra gyud atong kaugalingon, atong unang luwason. Dayon ang atong pamilya. Mao na siya. Munang angay gyud ta manginlabot, angay tang magkat-on. All right, thank you so much, ma'am, for joining us this morning. We learned so much from you today. Daghang kayong salamat sa magtutudlo service si Ma'am Sid Teresa Lau. Salamat, ma'am. Welcome. Thank you.